karong adlaw nga Biyernes, pitsa 21 sa Mayo tuig 2021. Wala kitay gi-monitor karon nga low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ mao makaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Samtang ang easterlies o init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko mao ang nakaapekto sa mga nabiling bahin sa Luzon. Para sa mosunod nga 24 oras, ang Visayas, ang Occidental Mindoro ug ang Palawan lakip na ang Kalayaan Islands makasinati kitag madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga katag-katag nga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog dala sa epekto niining ITCZ. Para sa dugang impormasyon, bisitaha mong social media accounts ug mao katong kahimtang sa panahon para karong adlaw gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas sa Mactan kini si Angelica Orongan.